Human sa pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni adtong Martes, Marso 10, si former Cebu City Mayor Mike Rama subling mipadayag sa iyang pagsukol ug pagkwestiyon niini. Ang kamanduan sa pagdakop kang Duterte nagikan sa International Criminal Court kon ICC tungod sa giingong crimes against humanity nga iyang nahimo atol sa pagpahigayon sa war on drugs ubos sa iyang administrasyon. Giulagway ni Rama ang pagdakop sa kanhi Presidente susama sa pagdeklara og martial law sa administrasyon. I have made a statement. It is just like kidnapping and snatching constitute, in my own perception, constructive declaration of martial law. Pasabot na ng martial law. When what happened to Kibuloy, martial law na na. Walang i-declare. Miluwat usab siya nga bisan pa man og dili sila kaalyado ni adtong pagkakandidato ni Duterte sa 2016 elections, laom ang ilang panaghigalaay. He was not my president as a candidate. But we have known each other and he heard me. Kung dagan manggali ka, klaro na good, dagan baka dili. But kung mudagan jud ka, don't expect me to support you because I'm not a fair-weather friend. For federalism, count me in. I am for federalism. Let's make it a try. Klaro kay na ako ang connection. Dugang pa sa kanhi Mayor nga dili siya mohunong sa pagsuporta ni Duterte nga miendorso kaniya sa iyang pagdagan pagbalik sa pagkamayor sa dakbayan sa Sugbo alang sa umaabot nga piniliay. Bahala na lang kaming duha, ra ang mahibilin. Walang iwanan. Matira matibay. Patigo padunot. Tuloy ang laban. I can assure that even if he is afar, I will stand. I will take the lead as the opposition for the Visayas Region 6, 7, and 8. Si Rama ang Vice President for Visayas sa partido sa PDP Laban nga kasamtangan nga gipanguluhan ni Duterte. Kini si Ray Martin Rio, USJRCom intern alang sa MyTV, Cebu.